So karon ang ato ang challenge mao na sad ni siya ang logic challenge. Okay? Logic sa ma'am, ano Oh. kagamay mong premyo. Dako kog premyo ron. No, Ila may premium, ma'am. Ang maka-answer sa ako ang logic 1,000 pesos ang premyo. 1,000. Oh, 1,000. Okay. Wala may bongbong niya doon atong eskwelahan di, ma'am. Ha? Wala may bongbong. Oh, nagpabugnaw ta kay murag init-init kayong panahon ron. Oh. Kaya mong naong. Oh, ini sa kaig naong wag. Okay, una tatay pisot last Ernesto sa muka. Dili ta mo iphan, limita ra gapon og tulo cancer. Ha? Okay, logic ni ha. Una tatay pisot. 1,000 ni mama. Oh, 1,000. Naay Bayad na sa. napo kasuyaon. Oh, nay na po. Oh, Apil lang nay. kana. Ha? Apil lang kana. Pwede ra. Oh, nay na po kasuyaon. Ha? Niambak ang usa sa pangpang ug Mayra. namatay. Mayra, Oh, baad. pila na lang kasuyaon ang nahabilin. Napo, kaya ang usar may niambak. Ha? Napo, kaya ang usar may niambak. Wrong. Usa. Naay na po kasuyaon. Oh. Niambak ang usa sa pangpang ug namatay. Dili na usang hayop. Dili, usa jud ka buok nilayat. Oh. Dayon namatay. Mm. Pila na lang kasuyaon ang nahabilin. Usa na mo answer. Siyam. Wrong. Duha. Kunay na po kasuyaon. Oh. Nilayat sa pangpang ang usa namatay. Pila na lang kasuyaon ang nahabilin. Walo na lang ka nagyaw-yaw, maestra man namo ang usa. Ito to magkang-apil ka kasuyaon. Wrong. Tulo. Okay, next. Ali Mokoy. Ma'am, Naay na po kasuyaon. Niambak ang usa sa pangpang ug namatay. Pila na lang kasuyaon ang nahabilin. Siyam. unsi. Oh, Ha? Pila? napo. Wrong. Usa. Oh, naay na po kasuya. Lagi kay ang usa kasuyaon, maestra man namo. Wrong. Wrong oy, wrong. Naay na po kasuyaon. Niambak Eh, ma'am, ang usa kidugay sa kay Kanjo, pangpang ug namatay. Pila na lang kasuyaon ang nahabilin. Pito. Wrong. Duha. Unom. Tulo. Ay, tatog-togsok. Tumaga. Tatog-togsok. Ma'am. Naay na po kasayaon. Niambak ang usa sa pangpang og namatay. Oh. Pila na lang kasayaon ang nahabilin. Napulo gyapon ma'am. Ha? Napulo gyapon. Kay. Kay niambak ang usa patay. Oh. Nagpila ang siyam ningadto sa namatay. Pulo lang gyapon sila. Wrong. Usa. Pwede mo balik ma'am, ikaw man ma'am. Oh, pwede ra. Napulo gyapon ang akong answer ma'am. Kay. Kay niambak ang usa namatay. Mm. Niumbaw ang siyam. Wrong. Ni umbaw wrong. Duha. Last. Napulo lang gyapon ang akong answer ma'am. Kay. Kay niambak ang usa. Oh. Gidayungan sa siyam ang minatay. Wrong. Tulo. Ernesto. Ma'am, Oh, ikaw. Naay na po kasuyaon. Niambak ang usa sa pangpang ug namatay. Pila na lang kasuyaon ang nahabilin. napuho gyapon, ma'am. Ngano man? Ang usa ni ambak man, ma'am. Namatay. Oh. Nya siya man nabilin. Oh. Ay ka na po misal ko, ma'am. Wrong. Usa. Ika na po, ma'am. Oh, usa. Napuho gyapon, ma'am. Kay. Na mas ma'am. Kay naam sad ka. Wrong. Ikaw man Duha. Last. Pwede mo balik ma'am no. Oh, pwede ra. Kay sayang kay na beranan ako mama. May napo ka. Naay na po kasuyaon. Niambak ang usa sa pangpang ug namatay. Pila na lang kasuyaon ang nahabilin. Last na lang nimong answer. Lasa lang. Mm. May napo kabuk. Nasuya na namatay usa. Mm. Kuan, ma'am. Oh. Usan lang buk, ma'am. Wrong. Tulo. Usa buk patay. Okay, ikaw. Wala Wala na. man. Ha? Wala na. Kay? Nasuya man sila ni ambak pod. 1,000 peso! Wala na yung nabilin. Kaya pag ambak sa usa, Nasuya man sila. nasuya sila. Niambak po sila. Oh, namatay tanan. Oh, next. Alin mo, Koy. Oh, Sayaon god. next. Pila ka hollow blocks imong kinahanglan para mabuo ang usa ka balay.
Pila ka Saan maganda kong malaya? Depende nimo. Basta ang ako mga taon na pila ka hollow blocks imong kinahanglan para mabuo ang usa ka balay. Usa kalibo. Wrong. Usa. Usa ra ma'am. Kay? Di pwede buak. Ha? Di pwede ang buak. Unsa di mo di Buo, mo? buo. Wrong. Sakto tong usa. Kay? Last answer. Sa totong usang explanation na lang. Usa ra ma'am. Usa. Usa, unsa man ang usa? Pila makalublak ka di usa ka. Oh. Usa ra. Mo gani. Ang Halo black. usa usa ka hollow block ang Usa ka halo black ang ipail og para balay. ha? Para balay. Sige na. Last final answer? Sige na. Usa. Usa nila ka hollow block. Ah. Correct! Usa ka hollow block katong Okay. last. Kati ipinalitan ron na ikuangan usa diha nya kana ang bakan din tama mi nag-usa. Correct. Next. Ikaw totong tugsok. Ma'am. Sa bukid naay usa ka kabaw nga sosyalon. Sosyalon ni siya nga kabaw. Tungod sa kainit sa adlaw, nahuna-hunaan sa bata nga paimnon ang sosyalon nga kabaw ug tubig sa baso. Ang pangutana ngano wala mo inom ang sosyalon nga kabaw sa tubig nga gidala sa bata. Sosyalon. Hmm. Sosyalon nga kabaw. Wala ni inom ma'am, kinaaman re, kauban na ma'am. Tuwa ni ma'am. Hingin ako. Ang sige kay Totong. wala man mo inom ang kabaw ato ma'am kay Oh. ang gida sa bata nga baso kuan man kanang hugaw. Wrong. Tubig. Usa. Hugaw ang tubig. Wrong. Duha. Kabaw nga sosyalon. Oh. Wa mo inom sa baso ang bata. Kasi resto nga naman siya inom. Ang kami ng bayot. Ngano wala siya mo inom sa tubig nga gidala sa bata. Di man masodium si mod ma'am. Sa baso. Ha? Wrong. Grabehan ma. Social good siya niya. Sodium si mod sa kabaw. Wrong. Wrong ang mga answer. Ernesto, ikaw. Repito ma'am. Sa bukid na sa kakabaw nga sosyalon. Tungod sa kainit sa adlaw, nahunanaan sa bata nga paimnon ang sosyalon nga kabaw og tubig sa baso. Ang pangutana, ngano wala mo inom ang sosyalon nga kabaw og tubig sa tubig nga gidala sa bata. Ngano wala siya mo inom? Natural gyud nga di gyud mainom gyud ang kabaw man kay Kay. wa sutong baso. Wrong. Usa. Naisod. Naisod Naisod lang tubig. sige, ma'am. Usa ni man sir. Sosyalon na siya nga kabaw. Sosyalon. Mm. Kanang social man mo no. Aw natural wa gyud mainom ang kabaw ma'am. Kay? Kay di man mineral ang gihatag sa Wrong! Wrong! Duha! Last! Wrong gihapon! may gidang kuan ang bata no? Baso? Tubig sa baso. Wa jabon mainom ang kabaw ma'am. Kay? Kay wa man butang ice. Wrong! Tolo! Ikaw tatay bisot! Nganong wala mo inom ang sosyalon nga kabaw sa tubig nga gidala sa bata? O maestro. Correct! Wala straw! Next! Di masunan si mo. Di masod ang simod ko no. Okay. Lag straw. Ikaw, alin mo koy. Inato ma'am eh. Ha? Inato. Ato, imong gusto? English siya, ang singsing ug ang tulo ka hari. English siya, ang singsing ug tulo ka hari. 3 ring kings. 3 rings kings. Wrong! English siya, ang singsing ug ang tulo ka hari.
Ring three kings. Wrong. Duha. English ya tinod. Oh, English. Ring king kings. Ha? Ring king kings. Si Ringking tulungan kahari. Ano ni? English ang sing-sing ug ang tulo kahari. Ring three kings. Ring Wrong. king three. Wrong. Ring king three ting. Ikaw tatatagsok. English ang sing-sing ug ang tulo kahari. Three kings ring. Wrong. Usa. Oh. Ring king three. Ang naguna kay sing-sing man. Sing-sing. Sing-sing ug tulo kahari. Sing. Sing. Oh. Ring. Ring. Three kings. Wrong. Duha. Ring. Kings three. Wrong. Tulo. Ernesto. Oh. English ang sing-sing og tulo kahari. Ring to ring, ma'am. Asa man king hari ana? Oh, usa. Usa. Oh. English ang sing-sing og ang tulo ka hari. Ring, no? Ang English sa hari kay king man. King. Oh, nya ang sing-sing kay ring. Oh, English sa. Ring. King king. Ha? King king. Ha? Tulo man ka hari. King. Correct! 1,000! Aring king! Oh. Ano na king. Kansira na kay ko aring king. Aring king. Tatay Kanta episode. na siya. Oh, ikaw tatay episode. Kung ang biktima kay amahan sa anak sa judge, Oh. ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Ha? Singan? Kung ang biktima, paminaw mo layo. Oh, minong Oh, kung ang biktima kay amahan sa anak sa judge. Amahan. Sa anak sa judge. Nago kung ang biktima, amahan. Sa anak sa judge. Oh. Oh, ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Lulo. Wrong. Usa. Ha? Ano to? Kung ang biktima kay amahan sa anak sa judge. Amahan. Anak sa judge. Amahan sa anak sa judge. Oh. Ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Iyang papa. Wrong. Duha. Kung ang judge. Kung ang judge. Oh, kung ang biktima Ang biktima, kay amahan amahan. sa anak sa judge. Amahan sa anak sa judge. Oh. Ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Ang biktima, amahan. Sa anak sa judge. Oh, ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Kailan to kung answer? Duha. Kung ang biktima, amahan. Kung ang biktima kay amahan sa anak sa judge. Amahan. Yan ako, naglibog ko. Amahan sa anak. Kung ang biktima, Ah. amahan. Sa anak sa judge. Kung ang biktima, amahan sa anak sa judge. Ah. Ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Anak. Wrong! Tolo. Ikaw, limang koy. Ma'am. Kung ang biktima kay amahan sa anak sa judge, ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Kliyente. Wrong. Usa. Umagad. Apo. Duha. Tolo. Oh, totong tagsok. Kung ang biktima kay amahan sa anak sa judge, ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Amahan. Wrong. Usa. Ang biktima, amahan. Biktima, anak sa judge. Oh, ang biktima kay amahan sa anak sa judge. Ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Usa ni answer. Bali naman na. Ima? Judge. Tatay biso tag Anak sa judge. Ha? Ha? Anak sa judge. Judge. Wrong. Duha. Anak sa judge. Lagi. Wa pagani kong answer. Oh, kung ang biktima kay amahan, Amahan. ang biktima kay amahan Oh. sa anak sa judge,
Ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Pag umangkon. Wrong. Duha. Last. Igsoon. Tulo. Ernesto. Ma'am, repeat ka ito, ma'am. Kung ang biktima kay amahan Ah. sa anak sa judge. Ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Pag umangkon. Wrong. Usa. Ang amahan. Ang amahan, ang biktima kay amahan sa anak sa judge. Oh, ang pangutana, igunsa sa judge ang biktima. Pwede balik, ma'am? Oh, pwede ra. Kuhan, ma'am. Kumpare. Duha. Last. Igsoon. Tulo. Bana. Ha? Bana. Correct! Bana! 1,000 pesos. Bana. Bana! Oh, bana. Bana. Ang biktima man kay amahan sa anak sa judge. Oh. Oh, ang anak sa judge, amahan niya ang biktima, amahan sa biktima. Oh. Eh. Next. Ikaw, pre. Last. 3,000 ako ah. Oh, last. Last ni Alimukoy ha. Yes, ma'am. Oh. Kung nakalista ka sa dole, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD. Unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose. Unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Ang pangutana unsay naa nimo? Hangol. Unsay naa nimo? Ang kapobre. Wrong. Pre. Wrong. Usa. Kung nakalista ka sa dole, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD, unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose. Unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Unsay naa nimo? ATM. Wrong. Duha. Unsay na anak ko. Hindi sakto ba ito ang kalisod? Wrong. Tutuntog. Last. Can you repeat the questions, ma'am? Oh, kung nakalista ka sa dole, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD, unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose. Unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Ang pangutana unsay naa nimo? DSWD. Wrong. Ikaw, tototogsok. Ma'am. Para ba siya? Kung nagpalista ka sa dole, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD, unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose, unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Unsay naa nimo? Hinabang. Wrong. Usa. Ano ko nga, naab sila kana tanan. Puros na hinabang. O lagi, unsay naa nimo man? Unsay naa nimo? Wala. Wrong. Duha. Ano to? Kung nakalista ka sa dule, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD, unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose. Unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Unsay naa nimo? Relief goods. Wrong. Tolo. Ernesto. Oh, ikaw Ernesto. Repeat, ma'am. Kung nakalista ka sa dule, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD, unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose. Unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Ang pangutana, unsay naa nimo? Ato pa, para makuha gina ko, ma'am. Ako pun, ma'am. Wrong. Di ko pun, ma'am. Di mo kukuha, wag ko'y kupon nito. Wrong. Unsay naa nimo? Naigos bagyo, ma'am. Duha. Last. Gamay ko to. Kasi naan ako. For 4,000 pesos. Yay. For 4,000 pesos. Unsay naa nimo? ID. Kasi naan ako. ID. National ID, ma'am. Wrong. Tolo. Tatay Bisot. Kung nakalista ka sa dole, unya nagpalista pa jud ka sa DSWD, unya nagpamiyembro pa jud ka sa purpose, unya gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Ang pangutana unsay naa nimo? Kimpang. Wrong. Usa. PWD ba? Wrong. Kimpal bungi. Kimpal Wrong. bungi. Bakol. Usa.
Ha? Usa wrong. Mapalista ko duli. Oh. Malista pa jud ko sa DSWD. Oh, yan Bungkol. pamembro pa jud ka sa purpose. Oh, Nya amang. gusto pa jud nimo makakuha og relief goods. Oh, buta. Unsay naani mo? Pas mo. Wrong! Duha! Last! For 4,000 pesos! O, tatag-tagsok. Kasi nakanong nanaani ha. Unsay na anak ko? O, unsay naani mo? Palista ko sa DSWD. Ug sa duli. O, yan nagpamembro ka sa purpose. Yan, gusto pa dyan mo makakuha og relief goods. Unsay naani mo? Ang kahangol. Ha? Ang kahangol. Ha? Ang kahangol. Laing term! Ang kahangol lagi. Laing term lagi na. Ako ma'am. Ako ma'am, ako ma'am. Ako ma'am. Ako Ha? Laing term! Ang kaduslog. Ha? Ang kaduslog. Laing term ko dyan. Ako ma'am. Agap ma'am. Ang kaagap. Dili. Wrong. Ako ma'am. O. Ako ma'am. O. Ako. Unsaan? Kanang O. bintahador. Wrong. Ha? O. Laing term anang kahangol. Kahangol. Hakog. Tagaan ta mo clue. Ang kahangol. Tagaan ta mo clue. Unsaan? Bagagnaong. Correct!